Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. May atubang sa plenaryo sa Senado si Vice President Sara Duterte alang sa deliberasyon sa pondo sa iyang opisina para sa 2026. Wala pa gani 5 ka minuto giaprubahan dayon sa Senado ang panukalang budget sa Office of the Vice President. Gibalik sa mga senador ang inisyal nga 889 million pesos nga pondo human kini tapyasan sa Kamara ngadto sa 733 million pesos. Nahinumduman nga misangko ang tensyon tali sa Kamara o kang VP Sara tungod sa alegasyon sa sayop nga paggamit sa confidential funds sa OVP. Una nagisulti sa OVP nga dili na apil ang confidential funds sa ilang 2026 budget. Sa usa ka mubo nga press conference, nagpasalamat si VP Sara sa Senado sa paspas nga pag-aproba sa budget sa iyang opisina. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.